ninyo, niining tulumano, Sunday's Special, Blessed Sunday, kauban ni Sir Julius Puluyapoy. Blessed Sunday. Kabugason Media Production and Mixtune Internet Radio. Muhatod kaninyo, niining tulumano, Sunday's Special, Blessed Sunday, kauban ni Sir Julius Puluyapoy. Blessed Sunday. Kabugason Media Production and Mixtune Internet Radio. Muhatod kaninyo, niining tulumano, Sunday's Special, Blessed Sunday, kauban ni Sir Julius Puluyapoy. Blessed Sunday. Mayong buntag sa ako tanang mga kauban dinhi sa Kabugason Media Production ug sa uban natong mga kaigsunan labi na gyud sa apostolado sa Archbishop Teofilo Divine Mercy Communities. Siguro sa atong mga kaigsunan nga sa matag hiling kauban nato sa apostolado taud-taud na nga wala gyud ta magkakita tungod nining maong hulga sa panahon. Kining mao nga hitabo ihatagan sa higayonan sa itong Ginoo nga atong ma-practice ang mga butang nga kita wala mag sa common nato nga gibuhat matag adlaw nga tanan sa matag hiling nato matag adlaw makakita kita o gipraktisan kita pag sabot sa mga panghitabo kaniadto nga ato sa kini nga hinumduman katong mga 5 na katuig nga milambay nga kita nag-auban sa atong mga hiling. Ako tang hibalo kaninyo nga mag-antos usa tagamay para atong mahinuktukan ang atong tagsakagalingon. Unsa ang angay natong pamalandungan karong adlaw base sa mga eksperyensya na natong nahimo na nahiaguman kaniadtong 5 na katuig. Atong balikon ang kining atong gitawag nga healing pag-ayo sa lawas sa kalag o pag-ayo sa atong lawas mao kini ang punto nga atong hinuktukan karong adlaw. Una, kining atong lawas dunay kalag. Kalag nga atong basihan base sa mga nadawat na to nga mga report sa kada tan-aw na to sa mga TV. Doon ay usa ka punto dito nga diha nahitabo sa Italy. Ang usa ka punto nga gisulti silang Prime Minister nga tanang gibuhat nga kaayo mahimo sa tao nga unsay atong mahimo pagpugong sa mao nga sakit ning abot sa punto nga ningon sila wala na may mahimo, wala na sila mahimo nga unsay angay nilang buhaton para sa mao nga katalagman. Usa ra jud sa ilaang last part nga ilang gisulti dito mao ang gitawag nila og among ihangad sa kahitasan. Wa nay nahimo ang science, wa nay nahimo ang naa sa ila tanang mga precautionary nga measure
nga mahimo unta nila. Apan niabot jud sa punto nga ingon jud sila, amo nang ihangad ngadto sa labaw magbubuhat. Ang atong Ginoo na maoy magbuot sa tanan. Mao kini nga punto nga kita diha sa matag tao ang atong kalag. Importante gid ay nga kita dunay usa ka magbubuhat nga mitabang kanato. Ako sa balikon kining mga panghitabo. Sulod sa 2014 human ko naigo sa mao nga gasa nga gihatag sa atong Ginoo pinaagi sa tulo ka kilab. Ako jud ang ipangutana sa atong Ginoo. Unsa man nga punto nga ni aman ta ako may imong gipili nganong gihimo man nimo. Mao jud ang tubag. Gimingaw ko sa akong mga anak. Simple kung atong sabton gimingaw. Apan ang mao nga kamingaw dili lalim kung ikaw mismo ang mingaw. Pero kung ikaw kita nga silbing gisultihan sa mao nga kamingaw tungod sa kabisi sa atong panahon, makaingon na jud ta, mingaw ra bitaw na, total na amang ko, makasuduaw ko nimo, makatabi ko nimo anytime. Isang unsang orasa. Ning abot ang mga tuig ning labay karong panahon na 2020. Butang nga atong hinumduman nga gipatagamtam sa Ginoo kanato ang tinuod nga kamingaw na kita halos na dili makaduaw kaniya. Eksampulan lang nato. Daghan kayong simbahan. Daghan kayong simbahan nga atong gipang-adto. Anytime bisag unsang orasa makaadto tag simbahan. Apan usa sa mga butang karon kita na mismo ang gimingaw sa atong tagsa-tagsa ka simbahan. Daghan kaayong tinuoan. Apan ang kamingaw sa pag-adto sa ato ang labaw makagagahom. Nagsugod na ang kamingaw. Gipabati sa atong Ginoo unsa ang kamingaw nga iyang natagamtaman diha kanato. Kita mismo ang wala makibaloan na. So karong puntuha ang kamingaw nga gihatag sa atong Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon ato nang nabati nga kita na mismo ang gimingaw sa atong magbubuhat. Kita na mismo. Sa mga punto atong panahon nga ako nagsulti, dili kayo ninyo mabati ang kamingaw. Sa mga punto nga akong nabati usab ang kamingaw nga nabati sa atong Ginoo, sakitan ko. Pero karon parihas na ta. Parihas na ta nga nakatagamtam nining mga pulong nga kamingaw nga iyang gisulti kanato. Kitang tanan parihas na. Ato kini nga pamalandungan. Ato kining ibutang sa atong tagsa ka kasing-kasing. Unsa ka lisod, unsa kataas ang kamingaw nga iyang ihatag kanato. Sa punto nga kita karon nga niya dinhi nagkatabi, wala ta kay reaksyon, apan atong ipadayon ang apostolado sa pag-ayo sa mga sakit. Daghan kayo kong nakuha sa mga punto nga gipaambit kanunay ni Father kanato. Apan karon naningkamot ko nga maduol diha kaninyo. Kay daghan usab ta nga gipangmingaw. Gimingaw usab ko ninyo.
Pero karon nakakita ta bisan og lagyo ang ato ang mga physical body apan ang atong kasing-kasing ang atong huna-huna anaa kanunay nagkatabi kita. So unang punto na akong hisgutan karon kining sige hisgot na to, higugmaa ninyo ang isikatawo. Karon na mismo, karong puntuha, karong usa na kasimana nga kita gi-lockdown. Daghan ang mga punto nga wala na to masayri, wala na to matan-awi kining mga pulong paghigugma sa isikatawo. Kining paghigugma sa atong isikatawo, daghan kining mga punto. Karon nanggawas ang daghan kay mga gidili kay kini dili maayo para kita magkadugol, gitawag tog social distancing. Kung atong tan-awon sa atong tagsa ka natural nga huna-huna, gingnan pag butang mong mask, ayaw mo gawas sa balay. So, kung atong tan-aw na kita karon nga naa sa natural na to nga kinabuhi, masuko jud ka. Sakitan ta. Ano nga masakitan man ta? Tungod kay ang atong regular nga buhat gi butangan na ta og barrier. Dili na ta makaduol sa tong mga kaliwat kayo. Kay naa ang kahadlok. Naa ang kabalaka. Pero kung atong palabman ang mao nga mga punto na gihatag sa mga panahon karon, atong ipakita ang tinuod nga paghigugma sa atong isikatawo. Mao ang pagtuman sa mga balaod, mga lagda nga angay natong buhaton. Kinahanglan ta mga yung permit nga mogawas, kundi magayta pagawason paglipay. Usa ka butang nga malipay ta, wala ka tagae. Dunay plano ang Ginoo na to. Nga ayo paglaag kay maglaag ka na. Sige kag laag na dito madaot ka. Oh, wa John. So kana bitaw mingon na nga, oh, karong panahon na. Gingnan ka pagmas. Duha ka punto ang may tabo ana. Baatan ang atong baba aron dili ta makatakod. Adik na makalabay og laway. Apan sa laing punto mauni. Pagbutang og mask aron di ka magsigig tabi. Di na ta matabian kay gani bisag naa ta sa siban, magtabi pa maganit ta. Labaw na usa na ka punto nga baati ng baba nato kay basig sobra na ta katabian. Ikaduha nga bahin, butangan kang mask, kay aron di ta palabig kaon. Butang nga masubraan ang tao sa kaon, matod pa sa isultiyon, daghang namatay sa kutsara nung ka sa bala. Muna, tungod sa sobrang kaon, dawas na daghang sakit, daghang ugtas, kay nga naman dili lami ang pagkaon, nagtuna-huna man ta kanunay nga naatay makaon. Ang paghigugma sa atong isigataw, daghan kay nga punto, dili lang kay usa lang ka higayon ra nana. Daghan kay punto. Sa mga panghitabo karon, atong ibutang na sa atong kasing-kasing, sa atong una-una, nga ang tanang nahitabo karon usa ka matang sa paghigugma sa atong isigataw nga kita dili magbuhat og mga bati nga makadaot sa atong mga igsoon. Sama pananglit, magbutang tag mask, di magpalabi kaon, ang sobra nga pagkaon ato na lang ipanghatag sa mga walay gikaon. Kita karon nga naay mga nindot nga cellphone, nindot atong mga pagpuyo.
Pasalamat ta sa atong Ginoo. Apan mas naapay daghan atong tabangonon katong wa gyud intawon kakaon og nindot. Wala maka puyo og nindot nga mga kapuy-an nga makatulog og tarong. Punto nga kita usahay matagbaw tag hunahuna sa atong kasing-kasing ba sa mga punto nga gisulti sa Ginoo kanang makaingon ka kalisod man buhaton apan kung ato lang i-eternalize ato lang pahinuktukan makalipay kay dinha sa atong pagbuhat sa matagtagsa-tagsa nato ka mga gibuhaton pagtuman sa mga lagda usa ka dakong paghigugma sa atong isikatawo. Doon nasa tadi din atong anam-anamon og sulti pang ato ning mga tao nga naminaw kanato karon sa broadcast. Samtang padayon ta sa atong sunod nga topic. Atong maayong pagpaminaw watching ni Malapitan Hilda. Dayon di ani Elsie Apuyaw Pacubas, Ma'am Jima Bacos Gonzales, si Wayne Harinyo, ni RJ Tumarong, Joffrey Villarta, martuan ni sila sa gawas. Sir, salamat sa pagtanaw. Brenda Kabatuan, Michelle Selva, oy, regards na ko ni daddy nimo ni attorney. Din nasabtan ni Felicel de Parini Kabuyaw. Oh, ni Dot mayong pagtanaw dong. Makoy, DJ Makoy, Faith May Vergara, Art May Aurita, salamat sa iyong pagtanaw. Biden, sa Atonis Australia, si Biden Alqueza, si Tonyo Gastanis, James Tams, tuani sa Amerika, Michelle Puloyapoy, may pagtanaw, Kathy Tornado, Maria Concepcion Texon, Fontilo Kathy Fontilo, Marlene Empuerto, Sheila Marie Canelio, January Marie, may pagpaminaw diya, ni LB Portasio Angob, Iva diay, Alexis Canelio, Merlita Alan, watching from Australia. Maayong pagpaminaw din na usab ninyo diha sa taga Australia. Okay, so padayon ta sa mga punto sa sunod nga punto nga atong hisgutan. Kini kabahin sa unsay atong panagang, mga panagang kabahin sa mao nga katalagman. Ang nawala kanato karong panahona nga niya kita karon na naa sa tagsa-tagsa kabalay. Kini mga punto nga nawala ang atong kalipay. Nga naman, kay gipriso naman ta. Kanang mga punto ba nga usay masakitan ta kay wala naman kining unsa ni gipriso ta di na ta kalakaw-lakaw mo nagingon nga unsa may atong buhaton na uban nagsige na lang tambling sige gluto na mo na kay wala naman putol man ang ato ang mga una-huna kay harangan man ta naay mga panagang ani kining gitawag na tuog sa atong kining gitawag kining coronavirus. Unsa ka panagang ini mao ang kining gitawag na tuog kalipay. Nawala ang atong kalipay. Muna ang atong immune system nagbugot wala nay lami. Panagang ana ang kalipay. So unsa man kalipay?
huna-hunaa nga kita bisag tuwa sa layo naagihapos dool na ay mga butang nagang butang nato sa daplin nga imbes para sa tuang itawag na to para sa tuang mga katabang o sa atong mga anak o sa kinsay mo trabaho nina kita na sa kung kunang magkalingaw o kanang buhat-buhat usa na kadakong panagang para kanato panagang nga ikaw magmalipayon dili pud pugson nga magdali ta kay wa man ta kibalo kanus ata buhiin ning atong prisuhan di ba wa pa man tatagai og kuan nga libre na ta so ang ato di lang palabian o bugat hinahinayan hantod mo abot na sa iyang tagsa kadapit kay kun atong pugson ang may tabuan na maka mahog na nga kita do na bay gitawag nga siya ni kining kasakit ang may tabo okay so sa panagang lain nga panagang magampo ta panahon na nga kita magsigi og tawag sa atong Ginoo pag-ampo nga dili ka mangayo para imuha so unsa nga paagi usa sa mga buhat nga nindot kayo nga atong ako nang tagamtaman ako ning na-eksperyensya ang Ginoo kay baloon sa atong panginahanglan diha sa atong pag-ampo nga kita makahatag og grasya sa mga tao nga karon nagsige pagpangitag pagkaon ang mga tao uban nga naa karon sa ospital nga tanan gayon puros kabalaka pabalaka oy saynan ka na ikaw naa ka sa frontliner wa ka gibaw kinsa imo ka istorya nagdala bag wala maunay mga punto nga kita dili lang sa oras nga ting-ampo dili lang kun ang kalipay sa tong Ginoo nga kun ikaw bakante makasangpit baka niya una mo gina ang ako ang nabantayan dinha sa kasing-kasing sa tong Ginoo kita ka maota ba mo makiistorya niya kung wala kay ginahuna dili kay mag-iwala kay ginahuna mangita jud kag paagi nga malipay ka nga anton magugtas ka punto nga panagang sa ato ang mga kasakitan pag-ampo nga way sama nga atong ihatag ang tanan ngadto sa atong Ginoo nga makigtabi ta sama pa na kanato kay ang atong Ginoo so wala pa siya nihatag kanako nini mga punto tingon mo siya na ako makig-uban nako kaninyo dinhi sa ubos sa to pa kung kita mag-ampo sa kaniadto mag-ampo ta magsige kita hanggan kay tuwa man siya sa babaw karon kay nga atong Ginoo di na masubos di mag-ampo ka na skilid di ba ang mo sangad pa ka nga Ginoo o wala man ko diha di mo ko simong duol o di ari katabis duol di ba mga punto nga panagan nga kita malipayon sa punto nga ang Ginoo naa sa tong duol kaya po taong Ginoo unya nangayo mo lang kag sige lang kag pangayo wala day ka mo pasalamat nako o pasalamat ta atong ipasalamatan ang tanan nga nahitabo kanato ug labaw sa tanan ato pong ikalipay nga siya naa sa atong tapad makigtabi ta hinumduman na to mga punto nga sa unang panahon doon natin mga problema doon natin kasalanan niya mga problema nga nasulbad ato itong pasalamatan nindot kayo ang kinabuhi mga igsoon nindot kayo usa ka nindot nga gasa nga gihatag kanato usa ka nindot nga gugma nga gihatag kanato mo nga kita ato lang jud nga ibutang sa atong kalipay ang panagang nining mao nga matang sa kasakit mao ang sakto nga kalipay ug pagdawat sa mga panghitabo karon mauna ang pinakanindot nindot kayo ang gasa nga gihatag kanato sa Ginoo nga kita karong panahona
Niabot ta sa punto nga ang atong Ginoo nakig-uban na nato na nasa tong kiliran oh. Mas nindot nga panghitabo. Sa una, mag-ampo ta hangad man gyud ta. Kay tuwa man siya. Pero karon nga niya na nga atong Ginoo nakig-uban nato, usa na siya ka tawo, pero di makita. Diha sa mga mata, diha sa atong isikataw, naa din na ang atong Ginoo. Pinaagi sa pagbuhat nga kita magmalipayon. Mawala ang kasakit, ato silang tabangan ang atong mga igsuon karon. Wa man tay mahimo. Di atong pag-ampo. Ang pag-ampo sa atong isikataw, mga frontliners, atong iampo sila. Ang katong dunay kasakitan, atong iampo nga sila usab makadawat sa mga panghitabo. Ang katong mga walay pagkaon, atong iampo, Ginoo, kulang raman pa yun ni among manadawat, kadi man may kaigo para kanamo, amo usab nga pasalamat, nga doon na untay tao, nga muhatag para kanila, nga wala usab. Labaw sa tanan, ato sa biampo, ang ato mga kaigsuunan, labi na yun ang mga nagdumala sa tong nason. Na kita ba? Dili ta mo dali-dali nga dugaya po ni abot ng amuang mga hinabang. Tabangan na to pag-ampo, tabangan na to og pangayo sa atong Ginoo. Nga sila mapaspasan og hatag para kanato aron usab sila makahatod dina sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Okay, so atong diha sa punto sa ikaduha nga panagang ato sa ning basahon ning mga nagtan-aw kanato karon. Atong tan-aw ni si ato ni boss si Alexis Canillo, si Merlita Alan, watching from Australia. Claudine Labed, Juna Kanumay Ipeli Blanco, regards day ko diha ni kuan ni Dong Rinel. Si Rachel Asnibo Yaginib. Okay? Jovencio Nelyama, Joanna Amoji, Anoj, Janine Dolino Abadia Canillo, taasa Mary, Kate Mary Johnson Parilla. Then si Hearty Marty sa taga Cebu. Then Gloria Parina Kanumay. Then si Biblin Camos. Then hello, good morning gikan na ni Hearty Marty. Praise God forever and ever. Amen. Si Lloyda Siriaco, hi Lloyd, naa siya karon sa Manila. Ang mga suki ni nato dito sa Manila, mayong pagtan-aw. Og si Bernie Aurita. Then di ay send nga message si Hearty Marty. Ni abot takna moabot ang takna sir, ang takna nga magtukod ta og turi sa bugas kay ipanghatag especially na karong panahon na pabitaw na nga diha sa atong apostolado nagsige gyud tag panghatag og bugas. Ning abot yun sa punto nga kitang nanghatag og bugas, ang mas bililhon nga gasa sa atong Ginoo, ang mas bililhon nga hatagon nga panginahanglan sa matag tawo mao ang bugas, ang atong pagkaon. Abutan sig asa tag naabutan nga mga lagyong dapit, bisag unsa nabtan nato mga kalipay, mga gasa usay ato nadawat nga magrasya. Pero karong panahon na unsa may pinakadaghang hitabo, ang pinaka-importante bugas. Bugas na. Napatay daghang bayro nun. Mao na ron. So kining panghitabo karon nga kining coronavirus, kitang tanan walay gipili
kitang tanan gihatagan og pagsulay sa atong Ginoo kung kita makahatag ba sa iya nga punto nga paghigugma sa atong isigatawo. Mao na siya. O mao day may sa pagpaminaw ni RJ Usas. O then Nico Katana, good morning, happy blessed birthday Sunday. Fubicates Torres. O, salamat. O karon padayon ta sa atong ikatulong nga punto sa atong ipanghatag karon. O dunay ko anday. Okay, ato di ay ipang kuan nato sa atong mga kaubanan dinha nga naminaw sila sa atong station karon o sa atong mga kaigsunan nga naminaw sa ato ang station sa 98.5 ug 98.7 anatay hotline numbers para sa inyong pagtabang sa mga frontliners o katong tanan nga naminaw sa atong radio station mahangyo ko ninyo atong tabangan ang mga frontliners. Ako ni suroy man ko nila didto matagigayon mo kadto ko. Puros na lang nagikaon, nagsige kaon og karne, mahadlok ta oy, mahay blood unya na. O wala nakakaon kay mga kuan ato nang tabangan unya sa atong mga kaigsunan. So kuno na mo gamay itabang nila, ari lang mo send sa atong hotline 0926 067 4655. So, usbo na ko 0926 06 74 685. Okay. 685 ang tumoy. Akong usbon para sa kaubanan nato nga gustong mo hatag og tabang sa atong mga frontliners. Mao ni ang number ari na sa ato ni Kabugason Network. Okay, 0926 067 4685. Or pwede mo ari sa atong studio diri sa may asa nila pita? Ito ang Galiendo Building sa may Kalubihan, Sangi. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong mga igsoon. Balik na ta sa ato diayng mga kuan diri. Diyan happy listening to Happy Blessed Sunday, Sir Julius. Salamat, Ma'am Loida and Rona Casas. Salamat. Arita sa ikatulong nga bahin sa ato ang Blessed Sunday. Kining gitawag na itong pagtuo. Kitang tanan, gihatagan o gasa sa itong Ginoo nga doon natay gitawag na itong pagtuo. Sama sa naitabo dito sa laing nasod. Butang na yun sila sa punto nga. Nituo na yun sila sa usa ka magbubuhat. So, kitang tanan na igo man tani ba? Kitang tanan na igo yun. Sa gitawag na itong gaba. Gaba man yung naitabo na to. Daghan kigigayon nga itong ginusiging ablis ang pultahan. Ari ka mo, duol ka mo kanako. So, kita usahay naramang good sa daplin. Mo nang karon giswayan ta. Giswayan ta nga sarduan nga iyang balay. Mo na nay atong buhaton na kitang tanan atong balikon. Karong panahon nga natas tong balay mag-ampo ta kanunay. Atong iampo. Ang pagtuo sa atong Ginoo nga kita ani sa uban kanato. Naa ang atong Ginoo na kanato. Ato nang higayon na nga kita magtinabangay. Higayon na nga kita magbuhat o mga nindot nga butang sa atong palibot. Panahon na. Una nga punto, dako kayo tag kayutaan. Daghan kay tag mga resources kita sa tibuok na tong gikan pagkatao na to. Apan ang wala ra gyud ni nato matpanumbalinga ba. Mga butang nga wala nato gyud tan-awa. Ganong di man nato magamit. Ganong ato maning ibaliwala. Ibaliwala nato kining una nga punto. Ako tagata mo mga gagmay mga example lang. Kini bang mingonta ba nga wa na gyud lami. Naara gyud ko sa bukid.
Wa na ko katilaw ng mga nindot nila. Uy, paglipay. Maglipay ta nga naa ka sa bukid kay ngano, gamay ra ka gunahon-naon, ang imo ring gunahon-naon. Pag tanom, inig abot do na kay abot. Maghatod ka sa daplin, usa ra gyud ka butang nga nindot kayo. Kay kita nakapakaon sa atong isigataw. Usa ka dako nga bahandi nga gihatag sa atong Ginoo ang pagpanghatag og maayong pagpagkaon. Di man to ta makahatag og kwarta bandi. Apan usa sa atong mahatag ang pagpakabana ug ang pagbuhat sa mga maayong buhaton dinha sa atong palibot. Panahon na. Tan-awa kung atong bantayan. Gipriso ta, wa na tay lakaw-lakaw, useless ang mga sakyanan. Wapo tang sakyanan, di na kalakaw kay ang atong edad sa isinta na kapin, dakunon man ta. Wala na. So, importante, natin pagkaon. So, panahon na nga atong tikaron ang atong mga yuta. Sa tanang dunay mga kayutaan, palihog, wa ninyo na mabati. Bation ta kuno ni nga punto. Ngano pa man nga ato mang ikahadlok nga ang atong yuta dunay bugalam, dunay mo tanom. Paglipay nga dunay mo tanom sa kayutaan, kay kana usa na kagasa nga daghan ang makakaon. Nganong di man ta mo tanom. Kung di na gani kaya rato nga kita mo tanom, na ay daghang kamao mo tanom. Og sa tanan nga kamao mo tanom, ayaw in town pod. Nga imo na lang pong angkonon. Ang importante, bisag usaw pa na nimo pag-angkon, daghang kay mo angkon og yuta, kutob ra sa pag-angkon. Kay ngano man, ila magitanaw, nga nag-abot sa panahon, ila mabaligya, mati kayo. Nawala sa punto. Dako nga gaba ang mahitabo ana. Gaba nga makaingon ka, nganong niabot pa man eh. Kitang tanan. Mag-iyahay na kita og tanom tikad sa atong mga tagsa-tagsa ka mga yuta. Kung ato lang jud tarungon ang tanang suok-suok sa atong mga kayutaan din na daplin. Kung dili pa lang yun unta, duna pa lang yun untay hiniusa nga buhat sa kaluoy, kitang tanan nga dunay mga gasa nga gihatag sa atong Ginoo. Gasa nga grasya, una, duna kay kauglingong yuta. Patamnan. Bahinan ang uban. Kana, dako na kay na. Kutob sa mga butang nga libre nga wala gamita. Panahon na nga karon ato kining gamiton aron kita makatabang sa atong mga kaigsunan. Usa ka dakong pagtuo nga kita makatabang sa atong sikataw. Tabang nga usa ka balaanon. Pinaagi sa kusog. Nakanindot kay naka-exercise pa. Ika rin nag-manage sa imong oras. Ato kining hinuktukan. Nga sa tanang mga buhat na to, nga buhat sa kadaadlaw, nga duna tay pagtuo, nga sa umaabot, nga atong gibuhat din sa atong daplin-daplin. Grasya nga atong madawat sa atong Ginoo. Gatusan kapilo ang iyang ihatag. Pagkanindot unta sa atong mga daplin sa dalan, karong panahon na, nga atong tamnan ug daghan kayong mga bulak. Tamnan na to, aron magmalipayon. Atong mga daplin-daplin, mga gagmayng suok, atong butangan og mga makaon, mga utanon. Pagka malipayon. Dunay bulak, dunay mga pagkaon, dunay dakong punuan sa kahoy, di na ta maghisgot, og sigig aircon, pagkalami sa kinabuhi. Pero kung atong i-complicate ang atong pagtuo nga kita gilisod-lisod,
mugawas gyud ang pagkatapulan. Pagkatapulan nga dili na nato isgot makaingon ka nga kapoy ako ray nagtrabaho kay wala man nato isulod ang atong sa atong kasing-kasing nga kung unsay atong mabuhat mabulig din na sa atong palibot usa ka dakong gasa nga gihatag sa Ginoo patasan ang atong kinabuhi magmalipayon ta dili ta hatagan og daghang problema hinana ang ato ang pagtuo sa atong Ginoo sa matag adlaw nga tanan. So karon ako ning basahon ang mga nang kuan nato dire atong nagwatch diyan na rin si Ton Benitez o si Ton Benitez, si Juna Marie Ababon, happiest Sunday everyone. Si Rica Plaza Marani, si Ilma Canoy Tumarong, then si Lai Navarro, Ma'am Liza Kanga, Cecilia Squire, Bajing, Bing Mag-aso, tuan ni sa laing nasod, si Bing, si Antonieta Magkahig, ma'am, mayong pagtanaw na ani sila sa Dumaguete, si Giselle May Tanguan, si Gador sa Awihaw, si amen, happy to see you live on air, sir. Salamat, Ma'am Tonet. Then Nisitas Tixon, amen. Si Sinonet Birao Fernandez, umayong pagpaminaw, pagtanaw diya net. Then Bernie Aurita, happy birthday, happy Sunday diya, Sir Julius, happy birthday. Ug biasa dire si Kirsta Shane Bulari. Hi Sir Puloy. Yani Bulari. Dini. Kumusta mo tanan sa Sebeco 3 family? Maayo kayo. Salamat sa pagtanaw yan. Okay, so padayon ta nga atong magasawhan ang sunod nato nga topic sa atong mga paglantaw sa atong matag adlaw nga panahon. Matag adlaw kita nga nagpuyo sa tag sa kadaplin. Kining sunod na akong ihatag nga kining gitawag og health tips. Health tips. So sa tanang naminaw karon diha sa atong radio, pwede na mo makabasa ani o makabati ani o magamit mo aning mga gitawag itong mga health tips. Okay, so Marilo Lubitania diya po diay og si kini Lime Lerbag watching in Colon, Cebu City. Thank you sir, i-appeal mi sa imong pag-ampo. Si Mel Gabriel ni Mel Gabriel, i-appeal ta mo karon sa atong pag-ampo karon. Karong sunod, mag-ari na ta sa atong health tips. Siguro karong panahon na daghan na kayo ang gitawag na to og kanabang depression. Gitawag po nato na gitawag na paranoid. Napoy gitawag na to og kanang napraning. Siguro sa atong tanaw kanunay ba natay gamay ubo mingon ta sus COVID na ni. Ay gisakitan kong istiyan COVID na pud ni. Ilabad akong ulo COVID na pud ni. Ayaw pasanginli. Nagbuhat lang ta sa saktong gimbuhaton. Nagbuhat ta sa kalipay para kita magmalipayon pagtabang sa atong kaigsuonan. Walay kabalaka. Usa lang ka punto, bubuhat lang yun ta sa mga lagda. Unsay gisulti atong buhaton. Pero sa kabalaka na gani, magawas binitanan. Kami nga rin ka, ay sus, COVID na yun eh. Health tips na itong tanan. Common kayo rong panahona ang tao ubuhon. Karong panahona walay nang gitawag o gi-excuse. Karong panahon na ting ubo gyud ron.
Ya lagi kung mingon nag-ubo mahadlok na ta kay COVID din mao ni atong puhaton. Ubo gani nga dili karat, dili sakit. Karat gani kayo kanang as in di karat kay gani nga sige na kag ubo nga katol nga particular ina way mada o kana doon na tay problema na. Pero naay mga gitawag tips ani. Sige ta guna-una nga COVID, wala jud kay COVID, wala kay anang mga symptoms. Kon ubo lang nga naay madagan aw kana pagdipay kay walay plema, naay plema madala gani, ug naay plema madala kana dili na layo ra na. Naisip on, layo ra na. Ang imo ra jud na subasig sobra ra ka sa bugnaw or bugnaw din ditsong init, kana makadaot na. So nga itong buhaton karon, ang health tips na to nga kita malayo ani kay bisag sa pag sige hatag og kuan sa mga doktor wa man pod wa pablihi sa Ginoo ang kabright sa mga tao nga nagtuon ani mo nga kita ato ning buhaton ang mga common nga grasya nga gihatag sa atong Ginoo dinha sa atong palibot. Mga gasa nga gihatag sa atong Ginoo nga naa sa atong palibot nga wala nato tan-awa. Oh, kini. Karat ganing tutunlan, inom yung kag tubig, ginagmay lang, ginagmay. Nga dili muga ang imo tutunlan. Ayaw pug dagana kay daghanon nimo mayo, magburot na pud imong tiyan, sige na pud kag pangihi. Ya may lagi gumana butdan pud gamay lagkanon. So hinay lang, ginagmay. Usa na. Ya, gisulti po dito sa World Health nga kita mo take og vitamin C. Naara sa tong palibot og walay vitamin C, naay dagas tong palibot, naay kamunggay. Karon kay tinginit naman ang kamunggay to anas undutan. Mita ato lang kuanon, mangita tag gamay nga kamunggay kadadlaw naay kamunggay kana makatabang na kompleto na siya. Katulo, kinahanglan ka saktong katulog. Amo na gihatag sa Ginoo. Gi-curfew na tatanan aron ta makatulog og sayo. Kay sa una, dugay ta matulog ta tag alas 12. Kay magtan-aw pagdaghan kay salida. Awa na ron ang atong salida gipang taguan ng mga artista. Wa nay salida. Karaan nato gipang tan-aw. Di ba? So, karon panahon na, karon di malipayon ta sayo kay ta mata. Sayo ta matulog kay ni sirena. Sayo punta mo kamata. Di lig-on kay lawas. Ay kalabi lang. Ang mahitabo lang ayaw lang palabig kaon kay motambok na kag mayo, musaka na pud atong tangkugoan na ang dugo. Di ba? So health tips. Mao to inom og lukewarm water, inadlaw nga tubig, di lang kwan para mo muisen kanang imong tutunlan dili mag-uga. Unya kon giubo na jud ta, anay mga paagi. Paagi nga ginagmay lang. Kung ubo gani nga murag sagol na yun, parte na yung sagoy suya, sige lang, kagalkal na yung murag parting kuha na. Simple kayo, atong buhaton. Naatay, atis. Atis. Udlot sa atis, butagig lukewarm water, nya, baradong ilong, simhuton, dayon, inig kauga, di na init, imnon, nya, pagkapuman, butangan na itong sige-sige og tubig, kada tibuok, adlaw. Buwa na imong ubo na. Ya. Naapag yung ubo, lain po paagi nga klase sa ubo nga murag sa guyso yung pong lain klase nga murag may pagkagahi. Kuha kag limon or limonsito, usa ka buok slice, nya butangan nimo gamay nga slice sa luya, kining ahos, unya 5 ka slice nga gagmay sa kining kuan kanang luya, libre na. Ibutangag init-init tubig, ya atong imnon, apat ka na ninduta. Gamit na nga atong masalbar ang mga galastuhan sa panimalay, na aras atong daplin, nindot kayo nga mga tips nga atong madawat. Anya labaw sa tanan, para pag-boosting sa imong immune system, naraba po rin man nakag lubutong, kung napay butong at tubig sa butong, nindot kayo, para pagpawa sa acid
o makapanindot sa imong immune system, makaboosting ang tubig sa butong. Dili ang unod. Pero kung ay unod, mas lami, di ba? Kung ay unod butong. Kaya karon di wa man kay manghatod, antos na tani. Mangita lang yung tanas sa daplin, okay? So, mauna ang atong mga nindot nga mga gasap karong adlaw. Then ako ning ipadayon di adini si Kate Tumarong Bukal. Casey Kate Tumarong Bukal. Salamat sa pagtanaw. Ana si Harty Marty. Naapil na ko anang praning. Yan po taon ko. Ingon ana jud ta karon, okay? Si Yoranda Yuski. Yuski. Then Mia Serafin. Si Lim Lintag. Thank you, sir. Mia, amen. Ma'am Jingjing, Diranggaya. May pagpaminaw. May pagtanaw. Si Jacinto Bardinas. Sir, naani sa Australia. Salamat sa pagtanaw. Then, Ma'am Eva Chin sa Karkar. Salamat sa imong pagtanaw, ma'am. Okay, so, karong panahon na, wala na tayo yung mga shout-out nga na itong maapil. Karon? Wala na? Wala na mo din na yung mga, wala, okay na? So, sa tanang naminaw na to din na sa Mixtune FM, salamat sa inyong kanunayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Then kang Joe Bayutas Costanilla. Joe, daghan kay salamat, sir, sa imong gipaambit diri kanamo. God bless more. Okay? So karon niabot na ta sa punto nga kita magdungan sa pag-ampo alang sa tong final nga blessed Sunday. Atong iduko atong mga ulo o mag-ampo kita sa atong Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Among amahan nga maluluyon sa tanan. Among Ginoong Hesus ang tuburan sa kaluoy. Ang kanunay nga nakig-uban kanamo nga buhi. Karong panahon na nagpasalamat kami. Nga bisan nia kami sa among tagsa ka pa nga panimalay. Yatagan mo kami og panahon nga kami magkatabi sa mga kaigsunan na naa sa mga lagyong dapit. Salamat sa mga grasya dina sa among mga panimalay nga kami karon nagkahiusa nga nagkatapok nakig-uban sa among mga pamilya. Karong panahon na nga kami naa sa among tagsa-tagsa ka mga kalistanan. Naghangyo kami sa amo ang Ginoong Hesus, Senyor Santo Niño, ubani kami kanunay, panggaa ang Cebu. Higugmaa kami diha sa imong kaluoy, nga mawala na kining mga kasakitan nga naa sa among palibot. Mama Mary, ayaw kami pasagdai. Puna kami sa imong kaluoy, aron ang among mga kaigsuonan nga nagkinahanglan sa among panabang, labi na jud karon nga dunay mga kaigsuonan na walay mga pagkaon. Ubo-buon ta ang grasya sa mga kaigsuonan namo nga dunay mga grasya nga nadawat nga sila makamao na mo paambit niini ngadto sa among mga igsuon bisan sa ginagmayng paagi. Atong iisa atong makamot uban sa usa kaning usang pag-ampo. Sabat kitang tanan, Ginoong Hesus, ako mituo nga ikaw Diyos sa kaluoy ug sa sagrada ostiya. Higugmaon ko ang mga alaot nga kabus. Naghinulsol ako sa akong mga sala. Pasaylua ako. Ayuha ang mga sakit sa akong kalag. Ayuha
ang mga sakit sa akong lawas. Salig ako kanimo. Amen. Masipang pakpak alang sa atong kayuhan ug moingon kitag, praise the Lord. Praise the Lord. So katutan ng mga igsuon nato nga nagtan-aw unya do nagipamati sa lawas, magkuha lang mo gamay lana, inyo anang haplasan ang mga dapit nga inyong panginahanglan. Adunay mga kasakitan. Sa samang higayon sa sunod bula sa sunod semana po, a blessed Sunday sa tanan natong mga igsoon. Salamat ug maayong buntag natong tanan. Kapugason Media Production and Mixtune Internet Radio. Muhatod kaninyo niining tulumanon. Sundays Special. Blessed Sunday. Kauban ni Sir Julius Puluyapoy. Blessed Sunday. Kapugason Media Production. Daigon ko ikaw, O Diyos, sa tanang panahon, kay ikaw uban ka nako sa akong kalisod. Balaang pahibalo alang sa tanang mga miyembro sa Archbishop Teofilo Divine Mercy Communities. Tungod sa labihan kadali sa pagkaylap sa katalagman coronavirus sa tibuok kalibutan, napilit kita sa pagsuspenso sa Divine Mercy Apostolado sa pag-ayos sa mga sakit sa kalag ug lawas sa tanang mga syudad ug lungsod sa Sugbo. Agig emergency nga puli, atong ipahigayon ang apostolado pinaagi sa duha ka radio stations, din atong ipadayon ang pamalandong, pag-ampo, pag-awit, ug ang pray over. Kini ang mapahitabo. Una, makaapil din sa ilang mga balay ang tibuok banay sa matag miyembro DMC. Kaduha, masangyaw mapadungog sa tibuok Central Visayas ang mga mensahe sa Dios sa kaluoy. Ikatulo, kay 5 na katuig ang inyong pag-apil sa apostolado, mahanduraw ninyo si Brother Julius o ang iyang mga kauban sa ilang pagpaambit. Ikaupat, agig reaksyon sa inyong madunggan, maayo unta nga magpamembro mo sa Divine Mercy Fixmates. Telephone numbers 1-0956-300-2871 2-0917-628-5056. Unsay inyong i-text, may sigutan atol sa radio stations apostolado. Sa pagkakaroon, duha ka radio stations ang ni-volunteer, matag Sabado o Domingo, sa matag simana sa Abril 4 o 5, ang apostolado on air mapaminaw na sa ABS-CBN DYEB sa alas 5:30 sa buntag o sa DYLA sa alas 8 sa buntag. Balaang panawagan, hugtanon kitang mag-ampo nga masulbad ang katalagman coronavirus.